Pre, sige pa din. Kailangan pagpananaw niyo pre, murag daihap magas mga panganod. Nawa pre, wagay. Kuan pre. Mo lagi, mingag yung panahon natin pre. Ay tadi kay direktor na makaron. Sige lang, ay ko pala ka kay. Wa jud ka trabaho pre. Wagay lagi. Ganahan kag kwarta ka. Kana. Ya, kira. Ano ta? Karon timing jud kayo pagdool mo pre kay karon na ko gindurso nga bagong ilim nun ron. Sa ato ang sa mo ang kuang artistang mini. Wa jud ka artista pre. Okay ra nimo. Kana okay ra na pre. Ang imong buhaton pre. Isip ko sa ka-direktor, ikaw isip ko sa ka-artista, sundon ra nimo kung unsay istorya sa direktor. Okay ra nimo. Okay. Sige. Na ato na testingan. Oh. Kaning ilim mo pre, mga bag ko nga atong endorso. Minom juga pre kay para matilawan gid mo. Asus ka naman eh. Ginaganahan ako na noon. Eh, baraw sa dep, baraw sa. Wala, sampol na. Sampol na. Oh. Ano pre? Sampol gi. Pero ay ka bala ka pre, kay na may waiter nga mo guide nimo. Anay may wait. Oh, napo sa ka waiter. Lingkod ko dire pre. Mayon gani ko ako may direktor, mayon ko pre nga play, action din ka. Ay mong buhat na pre, mana kay. Waiter, ipagawas ang ilim nun. Butang naman sa waiter pre. Minom din ka. Kuha ng baso. Kuha ng mong wine. Minom din ka pre. Kana ka? Pag inom niyo pre, mayon ka pagkatanglas ilim nun. Butang ang baso, butang ilim nun. Moro yung buhat mo pre. Dapat ma-perfect din mo kay Sige, sige. Ato lang mas pre. Ingnon ni mo pre. Paghatag sa waiter, pagawas sa ilim nun. Pa, butang na. Kuha ni mong ilim nun. Kuha ni mong baso, kuha ni mong ilim nun. Tagay ka. Kuha ni ka. Mga higala, mo ni ang bagong ilim nun sa artistang mini. Ato kining tilawan. Inom din ka pre. Pag mainom ni mo pre, inom din ka. Pagkatanglas sa ilim nun. Anaan mo pre. Kana. Moro tinong baton pre, simple ra kayo. Sus kana. Kaya ni mo pre. Ato testingan. Lingkod. Anong tawag tong waiter? Diri, lusoy. Testingan na. Diri atong tagon pre para mag-briefing na to. Usa man siya sa appeal sa kung ano. Waiter rin siya, ikaw may artista, ay gubala ka pre. Ako artista. Ikaw artista. Kasi diha. Ang imong buhaton, ikaw may waiter. Mayingon na kay ko nga isip sa ka-direktor, mayingon na kay ko nga play. Play na dayon. Dool ka. Simple lang kanyang buhaton. Sa game na mo. Waiter na siya? Umuna si waiter. Hindi ko ablihan ako. Ablihan. Gigi. Kuha. Bala isa atras dito kay wala pa man. Balik ka pre. Mo to ko di pre. Ako may mo kuno pre. Ay kabala ka pre ha. Ako yung nara mo ko dire, ako may mo dire. Dire ako pre ha. Sige. Sige. Okay na ka pre. Sige. Okay. Lights, camera, action. Waiter. Ilim nun. Baso. Ako ni kagayon. Mao ni bag-o na mong ilim nun sa Milya o Juan, artistang mini. Ang ako ni himnon. Hanga. Kat sayo po. Ayaw hanga. Unsa naman sa day? Pag inom ni mo man ka, pagkatanglas pre. Sayo, balik. Tik to. Ana pre. Pag tagay ni mo pre, ana. Pag inom ni mo pre. Pagdagay, ayaw sa gimna. Mga higala, bago ni mo ni ang bagong ilim sa artista ng mini. Inom na ka pre. Pag inom ni pre mo ni ka, pagkatanglas. Ako yung mahubog na. Di ka mo, di mo na makubog pre. Di ko te prati manghanga ng mananapa na. Di lagi. Gigi. Di bitaw. TikTok. Ge, TikTok kaya, ge. TikTok. 1, 2, Sige, TikTok. what's up? 1, 2, 3, action! Dili! Ako ni mo tira. Magaga mo gitso tao gong ite ka. Taya ning witira. 1, gili. Laknaw mo. 1, 2, 3, action! Weather. Limnon. Kiat lang naong mo na. Bali dai. Oy, mga igala. Kung niya mong bagong ilimnon sa artistang mini. Ako na himno na. Magkatalasa. Cut! Sayop ka pre, sayop! Nasaan ni? Ayaw, ibutang ang baso da, ibutang ana. Ayaw, pag iyon mo pagkat ng lasa, pag humanay mo inom pre, ibutang mo baso. Ako may mahubugan ni kalaki pre. Kaya ni mo. Ha? Dako ka Kayahon lang gib. Dako ka ni kwarta kay ikaw Bantay kay bitaw. dulso sa kuan. Ako bala ni pre. Sige. Tik, balik.
Gege, kaya? Uy, di Di. magkamadag, artista siguro, pre. Sige, pre. Kaya, Ako, kaya. ako atuson, bahala. Wala, lain na pananaano ko na eh. Kaya? Oh, sige. Take 3. Sige, take Lights, camera, Waiter. action. Ay, yun. Pinabundak na eh. Oh, mga higala, mo ni among ilim nun sa artista nini. Pero ako ning himnon. Woo! Oh, Kat! Sayop na sad, pre. giatay ni. Pagkatanglasa lagi pag gumag-inom, di ngayon maka. Woo! Sus, pre, murag di gini mo kaya artista. Ha? Pre. Kaya ni mo Kaya, gini. kaya. Ano lagi no tagay ko, tagay. Kaya. Ana, mga higala mo na yung bagong inom sa artista mini. Pag inom ni pre, butang ka sa pag inom niyo pak, butang sa baso inom. Pagkatanglasa hikap ko sa tundan, pre. Igo ako dai. Kaya? Kaya. Magkamadag artista siguro, pre. Last take. Take for. Plastic gi. Take for, kaya gigay balik. Take for. Tik pay bro. Suka gini ro. Take for, pre. Hindi makaya, pre. Kita lang mag-inom, pre. Oh. Eh, Di kay makaya kay. take for, pre. Yeah. 1, 2, 3. Action! Waiter. Baso. Ibali na eh. Hapit na nurot. Kaya, pre. Kwarta mo ni. Kwarta bitaw. O mga higala, mao ni among ilim nun sa artistang mini. Parang ako ni yun. Tamisa. Asus ka! Sa'yo kasab! Dili tamisa! Pagkatanglasa, higap ka din po. Matoy dito ano ganina? Dili, pre. Kita kay... Pagkatanglasa, anak ang dress yung tilaok, pre. Hindi Ang makaya. layo pre, inomol na tani pre. Hindi makaya, di martista, pre. Di maday. Di madano. Da. Tagay lang tapi, tagay lang tapi. Tagay ta. Lingkod. Yung waiter ba sige lang. Lingkod rin. Ako yung nasa gamak na nila. Tagay, pre. Director mo juga, pre, pero... Hindi Tabangan na di ka, bro. Anak, simple ka, pre. Ang ako may nahubog ng kalakihan. Mga higala, mo na ang bagong ilimnon sa artistang mini. Ya. Ana to ta. Nya. Pagkatanglasa. Nami. Kwarta Mo, lagi pre. bro na. Sus, padung ko na mahubog. Ha? Ikaw gating siya. Tagay. Ay, hindi minom. Di ba? Ayaw. Kaya, pre. Waiter ka? Ha? Waiter ko pero Waiter ka? may pagka Di minom. Sabligi. Kami pagkabata sa waiter ko bawal inom. Ang waiter ko nagkaw ko. Di ba tayo nagkaw?